mga kalasones, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, kumusta? Kung shout out dahil sa tanan nga nasunod ang trabahanon, shout out din yung tanan, amping mo permi. Karano di ta maglangan, di ang laing sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Uji Kumpuk Rakasa. Budbud o Bibingka. Masahion ko na. Ayaw na. Maantos ko pa, Maria Picat. Kabuhutan mo yun, mahal ko. Ang mahal ko. May kahayag sa unahan. Mao ka na ang rotsanan! Pagdali ka mo! Isunod na to. Martinig mga bata nga, nagdoktaray, nagtuyog-tuyog sa palasyo. Nagal. Naglaro ko na yun. Ay, tsura sa doon ang musiko. Gamay gignaong, pero dakong iglawas. Ang naungon na, pero ang lawas. Murag agta. Kapre! Ay, pagkikig mga ngipon, pulos mangkil. Delikado tayo ni Bugard. Lagom na kayo. Muna, magaling dyan tas ngipon. Magaling tas ngipon nila kung kit-kiton ta. Tata! Nanay! Rotsanan yun kini! Niya kinilusod sa usa kada ko kayong lawak. Siya maghaning yapita. Dili lagod sa mo kumpiyansa. Ala, nabakay si Ardine kay naglayan na sa dintiyan nakaw. Uy. Kamantay bitaw ni mo rin na mali ang imong tinay. Lagi. Ikaw magod, palagi makakaon ganiha. Ay, nakita mo sa lawas? Mausap. Hala, tanawa. Na-drawing ako sa simento bongbong. Bongbong? Iwagi, Jigo. Iwagi. Lagi, bongbong. Na, kalubat mo naman yung akong cellphone. Pero madaba ni. Hala. Uy! Drawing sa tao o sa duwende ka na nga naglamano. Nga gitaliwadan sa kasulatan og sentro nila sa ibabaw. Ang drawing sa duha ka kamot na may kahayag. Bitaw, no? Oh. Pwede ayang tuwing ang tao? Kung ako mo'y pahubaron ng maong drawing, kini nagpasabot sa usa ka kasabutan sa tao ug sa duwende. Giinsentro ini ang grasya ug panalangin sa kahitasan. Mauusab ka na ang akong basa ini. Balaan gayod kining bukid sa inayawan. Kuya, waday ini? Naglagot ko! Tinaan ko pa ko sa baron mamatay! Ayaw! Mahal nga halin! Bana kong bibiti! Kukat! Asawa ko! Gisampot ko! Kay nga naman! Tungod kay ang mga higanting uwak na lang ang nauli din ni Harian! Asa naman di ang mga sundalong gawintis na to? Nagisugo mo sa balang bukid sa inayawan! Patay na silang tanan! Mao ba? Uy! Nga may katawa ka lang asawa kong kukat! Nganong sa putol ka man? Nganong masuko ka man mahal nga haring bibiti? Onsa! Nalipot ka ba? Ikaw mo'y nagmando nila sa pag-adto dito? Atong kagustuhan ang tanan. Bisan pa man, og nasayot kita nga posibleng ikamatay nila. Gusto ka, kukat. Pero naluoy ko sa ilang mga nabiling pamilya. Kanusa ka pa makabatunog kaluoy kanina? Dili ba nga silang tanan kasangkapan lamang nato? Kukat! O kwarta lang ang katapat nga ng ilang mga pamilya.
Lupat na, gila! Girahan ko! Mutala na mo! Mutala na yun! Ay. Di mo na pasulti higit ni Agila. Kung may burak na nagkabantay mo kung ang babae buwagan mo sabot ka blooming o kagwapa. Pero kung ang lalaki buwagan mo sabot ka palahubog. Pangag sa ilong! Dali. Kulitan di ka, Pops. Dali. Nag-corner na ta. Patay tayo na. Isutin ng lamsay ka ng riboto. Di ala sila. Doon na sila natubogard. Di na gining malalis. Mao na nga itong katapusan. Mao na Ay, sige saan ni Bogard. Lord, kung makalingkawas ko ini, magbinutan ako, Lord. Ayaw lang ko ipapatay. Apila mo ko, Bogard. Apil na't lalap na, Lord. Apil na. Magbinuta na. Tinood na, Lord. Tininood na ni. Tinood, John. Nadula lang sila. Ako sa lang ta, Bogard. Sige. Dungan ta. Bogard. Na? Miliuk ka. Miliuk mo na. May gateng revolto. Ayaw silang hilabte. May atraga ka na mga lubositong na to. Mga kauban, liho ka mo. Iangangay ninyo. Bogard! Kita ba ka nag-asad na ka lubositong? Kung saan kayo mahigat ni Rivolta! Isuko naman na si Tom. Bogard! Sukol mo. Kini ang angay ninyo. Bogard! Lain ang bibigay sa ilang og! Lain ang bibigay sa ilang tiig! Tara ba? Kisakita ng duha ka lubos si Tom. Padong lang maputo ng ilang kalawasan, Bogard! Maukarayangay ninyo. Ilabay ta sila. Naputulog! Namatay ang doha ka lubos itong! Ug gilabay sila sa ubos ining palasyo. Diego, iho, nagkamantay mo, ha? Bahong krulo ang mga suok dinhi sa gamahing kanal ug may mga dagko kayong purma og suo ang matag-iskina. Bitaw na di! Unsa kay buot ipasabot ini? Bitaw no? Libog ko? Ngit-ngit ra bagit kaayo ang palibot. Kis-kis diyan kini duha pa topi. Halabi kayo! Oh, minagan sa matag suok ang kayo. Og misiga ang mga so. Kahayag sa palibot ining dakong simentadong kwarto. Yung sa matuloy mo pagpasiga ang bato diyan. Kita naman ko diyan sa lida atukod. Kis-kis pa to. Aron sika? Mao di ay. Napuno sa kinulit nga drawing ang bungbong ining palibot. Amazing! Oh, tinuod. Kung sa makabuti pasabot ini. Balaan gid kining dapita. Oh, kinahanglang sabtun taon na ang mga gikulit nga drawing sa mga bumbong. Oh, Lugaron kayong napita. Pero ang labing importante, mao ang... Ang unsa ba'y nunoy?
Na ba kay CR din eh? Mga sa ilong! Matigayon ka, ha? Ang gisong ko mo nito, koy? Mahal nga, Rhina, Tara? Mausat ka na akong giula-una. Mga kauban kong duwindes. Mahal nga, Rhina, Tara? Pero wa na kita'y mahimo pa. Wa na kita'y laing choice kundili si Tukoy na lang. Oh, Hercules, nakamatkon ka na pagbalik. Usam na initamo na ko, mahal ka rin na Tara. Sa dihang nahuog mo din sa kalibutan sa mga duwendes. Sa lutsanan, kusog kaayo ang imong pagkahakpong. Tungod sa imong pagkaniwang, sa imong kadaot, diriyot kang mabungkag, Hercules. Pantura sakit kaya akong kalawasan. Siya ang datoy atong gipara sa balaang bukid sa inayawan. Mahal ka rin na, Tana. Wala ang bukid sa Ilewan. Ato karon silang tanan ni Checo o inyong mga kaubanan. Sila si Don Arturo ug Dunya Maripikat. Tuasad. Gusto kong muapal sila dito, mahal nga rin na Tara. Dili mahimong wa ko dito. Kaya ako mo driver bodyguard nila ni Don Arturo. Oh, unsa di ay? Patigyan niya, daot kayo. Ayaw mo katawa. Kaya ko si Hercules. Iso ko. O panalipdan ko sila bisag usoy may tamo. Kalami sa kinabuhi. Ako na sab mahal nga haring bibiti. Bana ko. Okay, kano yun? Mahingon kong tarong ang pulbos nga itom. Aron, mahingos ni mo og tarong kukat asawa ko. Salamat mahal nga haring bibiti. Pero... Unsay pero kukat asawa ko? Walang ba kita himuong aksyon? Sa unsa? Sa mga taong kalibutanon nga nangaha sa pag-adto sa balaang bukid sa inayawan. Relax! Chill ka lang, kukat asawa ko. Mahal nga haring bibiti. Cool ka lang. Kaysa gikaingon ko na. Lisod kayong pagkuha dito sa balaang bukid sa inayawan sa Magic One. Ang tanang nangas namatay. Busa labing siguro. Kamatayon lang gyapon ang ilang padulngan. Busa mo katawa, tagda ko. Usaw man atos pagsabot ining mga drawing ug mga letra nga di man mabasa. Bitaw, no? Lisod to. Sama ining gangab as nguli. Sa man eh. Sa may buot ka ipasabot ini. Gangab as nguli. Ayun naman, kut. Unsaon man siyan? Binali raman na. Kangap as nguli. Buot ipasapot nga. Bangag sa ilong. Ay, gusto si Gian. Kini. Unsaon man is pagsabot? Akod ok. Buot ipasabot na dukduk ako. Sa di ay? Sige, my friends. Dukdukon taning bungbunga. Ala, sige. Dukdukon taning bungbunga. Sige. Pangita mo gahing butang aron idukduk nes dakong bongbong. Sige na yun. Chico. Salamat kaninyo, mga higanti mga rebultos. Salamat yung kayo.
Gayon kaming mga higanteng rebulto. Bayan. Ning gawas sa palasyo. Bayan. Mabuhi kami! Basta adunay tawhanong binuhat nga mamiligro tapad namo. Bayan. Mabuhi kami! Bayan. Ug andam manalipod! Bayan. Ngayon sakit man ang akong pikas mata. Oh. Siya ay! Si Bogart! Unsay mo gibuhat ako, Bogart? Waman. Bakit mo bang lugiton ang akong brilyanting mata, Bogart? Waman. Kung nalugit mo pa kini, lugiton ko sa nang imong mata, Bogart. Nanay! Kagusong sa paglupad ug habog na kayo. Kung mahong pwede, siguro sinisiyog mong mamubulit yung kayo ng higanting agila. Iyon na ang mapa. Niya, nagahigot sa kong hawag kining panaptong mapa. Kulit yung bubulit ko. Uy, ang langgamay na ka. Niya sabi ka langgam tabihan. Niya di ka, ha? Tigatag pag umiro. Uy, may batik ko sa paglupad palayo ang may na. Uy, hala! Hala, may patas. May patas pagayo sa paglupad kinihigan tingang ila. Gulit pagayo Hercules. Aron di mausap ang nitamuli mo nga. Nakuma ka. Gulit Hercules. Usbon ko, higanting rebultos. Mga higanting rebulto, daganting salamat ninyo, ha? Daganting thank you. Salamat kay ninyo sa inyong pagluwas naman ni Bogart. Oh, why sapaya? Nabalik sila sa lang pwesto. Bogart. Nahimong mga rebulto pagbalik. Nahimugin silang bato pagbalik. Wala. Tanaw, rebulto na yun sila. Bitaw, no? Bogart? Nano naman ka? May katawa ka man, boy. Dali, ihunghung na ko nimo. Ha? Suman, Dali. inganong ihunghong pa man ni mo, oy, ang sagani. Kabantay ka nang, usa kay ganting rebulto. Nga, gitiltil na ko ang mata. Ano man? Gamay na kuwang, ug matangtang ko na ka ng mata, nga brilyantes. Anya? Iwason ko ang pagtiltil ug pagdukduk, ana. Aron makuha ta ang matang brilyantes. Nabuang ka, Bogart? Hinahihimtil. Nabuang ka, Bogart? Nalimot kas kisulti sa hikanting ripulto. Naku, nalukit pa nimong iyang matang brilyantes. Lukiton sa niya ang imong mata. Nanay. Nanay bitaw. Og ayaw kalimot, Bogart, nga nanumpa na ta ni Lord, nga magbinuutan na ta kung maluwas ta sa tinong kamatayon. Lalat. Ang higanting agila ka nang nakita ta sa unahan. Niya pa nung dinis paglipad. Kaaway na sa tingali na. Nanay. Nayapag ka, Bogart. Dili na higanting uwak, higanting agila na. Buot ipasabot nga matarong. Kauban na to ang sakay, ana. Unsa di ay? Doon ang higanting agila, Bogart. Kinsa maka ang sakayana. Murag disintiman. Kisay... Kinsay... Lang. Gahi kayong padir. Pero, hala na. Babongkag lagi din na to. Kaniya pa kitang
nagdinugdog kay din pero leg on kayo kining pader. Bato ramang gud nga gagmay ang atong gigamit, good. Nga pinunit na to din sa palibot. Watay hustong gamit. Mao nga, langay kayo. Bahala na. Basta dili tanilungan. Hustos mami, Maria Pikat. Di tanilungan. Makuha lagi ni nato. Sige. Kuniya palang unta Sirkules uban nato. Magkatabang unta to siya. Bisan og wangking kayo itong tawhana. Gamay kay tudlo. Mauyod. Tingog rin ako itong tawhana. Uy, kumusta na makasirkulis, no? Nabalikan na ka sa siyang panimuot, human makumatos? Wala na ba tao itong makamata? Bitaw, mauyod. Kalit raman itong kalupog. Nakasulti pa ganito niyang nahog ta din sa kalibutan sa mga duwindes. Yun na. Han, si Gian. Ala? Uy, hain si Gian. Dinhira man to sa kong tapad. Kalit lagi sing nawa. Ikaw? Utalanin mo! Utalanin mo! Ikaw yun kini, tukoy. Abi naman kisay sa kaysay kanting agila. Ikaw magudi ay. Utalanin mo! Utalanin mo! Bangal sa ilong. Utalanin mo! Oo, sa mga buti pasabot sa one for all for one. Kung masuko ang asawa, damay tanan. Damay ang anak, labaw ng bana. Bangal sa ilong. Ako na sabi. Nga nun, dili man mo'y dayon inikuman o kaon tukoy. Kay apindikon? Dili, Asa man dito koy? kay manghugas pa man sa plato. Bangal sa ilong. Asa mo ka itong bata, Sa magkano? Ay, magkadi ay Gian. Gian! Gian, asa ka? Gian! Asa ka, Gian? Dali, day! Gian! Uy, diin man taon ka, uy. Dali, Gian! Dali. Uy, sa magkano? Uy, Katinag kipong at Gian. ala. Ala! Wala. Mga bala sa pana, sundang, espada, bangkaw o guban pa. Uy, magamit na kayo ka na. Aron mas dali ang atong pagbungkag sa ligong pader. Gusto ka, Arturo. Very good, Gian! Pero diin man ka ini, Gian. Nakita man ko Gian anak dito sa waterfalls good. Unsa? Katugod tapad nga mga bukog sa tao pa na ang bandakan dito mga armas putaw. Buti pasabot nga, nibalik ka sa atong agi? Nigawas ka sa langob? Waman hadlok Gian good. Kay lunod naman to big waterfalls. Ang mga dako kaayo kaka. Gian! Kalami yun, itom. Kalami ang itom nga pulbos lami kayo. Ay, suksok ko ngayon sa kong ilong. Tigit siguro, kumabuhi. Kodwa ka, itom nga pulbos. Mahal nga hari! Mahal nga hari, bibiti! Mahal nga hari, bibiti! Manak ko! Ngano, asawan ko ka. Unsa may gikalisangan mo? Unsa? Lagi. Ngano? Dakong problema. Kay ngano? May video nga ni katap sa engkantohan ng telebisyon karon. Video? Saun sa? Nahubo! Og nakita kay kita sa lawas nun sa mga langyaw na nga mga duwindis. O dyan? Tanong siya ba kini? May tabo? Sa diha may biyahe kita sa langyaw ang dapit sa duwindis. Og lulong kita sa itom nga pulbos nga illegal nga truckers. Bangag sa ilong. Bangag sa ilong kayo kay mabuking na kita niini. Unsa? Tinalig mo na kiniang usa sa mga ligong hinungdan aron mapugos ka sa pagkanaog sa imong pwesto isip hari ning ginharian. No! Kailan kini mahimo?
Kuya Wiley, kahabog na nini pagdupan sa higanting agila. Dili kay sinsiyur ako nini kumagbong bulbosyo ko. Hala, makita ko na sa layo ang nakita ko sa mapang panapton. Nga matod pa, balang bukid sa dayawan. Hala, may paubos na sa paglupad ang higanting agila. Mugunit yung pag-ayo sa higanting agila. Unsa? Lagi. Ako'y gimong mensahero ni Rayna Tara. Unsa mo ka na minsahe, be? Unsa man? Unsa, oy? Sulti na tukoy. Aron na sayod mi. Kanang naang tanan lang. Aron nagsulti na ko, kausara. Oo niya. Sa umani mo, ana. Nga, wa masalas jigo din eh. Bitaw tukoy. Sulti na lang, God. Sulti mi. Hindi ko masulti ay. Nawang tanan. Labi na. Was ba chico? Oh, nga naman. Mubiyaw yan mo diwa. Ha? Nga nung mubiya man. Bitaw. Tara. Ato na to sila. Si Benjigo. Unsa umani mo pag-adto? Nakatultol ka kung hain sila karon. Oh. Kung hain sila paingon. Oh. Toltol ko. Kailangan mo ko'y mapa nga. Hinatag ni Rayna Tara. Tuna Doon na kay kay mapa. Hala, nanay nang nabungkag ang pader. Murag gamay na lay ko ang ini. Sige pa. Ay, ala, paspas na ang atong agyo. Oh? Hapit na siguro ni. Chiya, tapang sa tuktok. Sige. Dugdugkan pa na to. Dugdug pa yun. Gama na ni Kuang. Paspas! Hala, napuntan na nato. Ang akong badilyay! Ilampos kita! Mahal nga na ino, Tara. O sa galigong ebidensya, kinay tumaw karon. Ang kain sa video nga ni Katap. Likong ebidensya ka na. Nga magmatuod sa ilang pagkalulong sa ilegal nga drogas. Laring siguro, matayog ang pamunuan ni Haring BBT. Nagtipon og na ang ilang kasalanan. Grabing korupsyon nga mikalas og daghang kinabuhi. Napun-an pagit karon sa ilang kaimoral og lulong sa ilegal nga drogas. Ay, paod yun. Malaray na, Tara. Maudi ay nga nangusod siya sa pagpabilanggo sa dahog sa akong amahang kanihari. Kaya nga akong amahan ang nangu sa war on drugs. Si Haring PRDDDD. Basta kagyot, Rayna Tara. Pang angay lang. Nga manaog na sa iyang katungdanan isip hari si BBT. Kana, kung may delikadisa o kauwaw siya. Butang nga wa ko makita ngadto kaniya. Mahal nga Rayna Tara. Haring BBT! Unsay buhaton ta? Unsa? Kuka, asawa ko. Tinalig mahisama kaning haring PRDDD. Ang amahan ni Rayna Tara. Kagipabilanggo mo sa dahog. Kung mabilanggo man ako, uban ka asawang kukak. Tungod kay kabahin ka sa tanan. Unsa? Kitang duha ang mabilanggo sa dahog. A taste of our own medicine ang mahitabo. Kita ang nagpabilanggo ni kaningaring PRDDD. O niya, kita na usab ang ipabilanggo sa dahog. Dili ka na mahimo. Dili ko musukot. Asawa kong kokak! Abog kayo! Abog tayo. Gumikan sa pader nga nabungkag na to.
Dili ka na ito maklaro ang sabihin eh. Panundago taon na ang pagkakabog. Kung sa mga silaw kayo. Apog pero hayag. Mao yun. Mao yun. Inigludag sabog. Una tamsod. Unsa may kay suod sa baong lawag. Ano? Alas. Sama ka, no? Dubliyon ang atong pag-amping. Wa kita masayod kung unsay sud. Busa, amping tang tanan. Diego. Sumni, sigurado ka bagyod nga. Ha? Ining atong gisubay. Ha, tukoy. Bitaw to ko eh. Amaw biya ka. Pero makatunong. Oo. Noon. Ay mo kabalaka. Isumay na to ang neswat sa mapa. Tama pa kay Manolti. Hay. Utara din mo. Ami pagutan na tukoy. Burak lagi mo na, burak lang. Kini lang makita sa Pilipinas nga ang tarong nga dan gubon aron ayuhon. Na ay daghang guba nga dan pasagdan. Bangyang sa ilong. Karong panahon na, ang tao nga gustong mosumpo sa korupsyon, labi na sa flood control, mo'y gugdol sa gobyerno. Ang politikong sadan, protektado sa gobyerno. Bangyang sa ilong. Doon ako sa balang bukid sa Nayawan. Uy, may nakita usap kong ganting agila. Higalang agila! Ana taniya ulanding sa sama ni mong agila. Sorry pa sa buti ni. Miabot usap din sa nakong palasyo si Tutoy. Ayan nagkaabot sa pilihan amaw. Si Tukoy rin amaw ng mga tulong pirmi. Higalang agila! Barking lang una ka din, ha? Tugnawa ni Napita. Kung may mga higante nga nagbulto nga nagtuyog rin na kong palasyo. Subayon kay Mawapa. Uy, ang langgamay na ka. 6, 5, 7, 6, 5, 7. Yaw-yaw sa mga biro. Hala, tuwa pa doon sa paglupad sa sul sa palasyo. Sundan ako. Migilaw ng kahayag. Milundag ng abog. Hala. Hala pa yun. Hala! Bulawan! Bulawan yun. Hala! Kadagang binaritang bulawan. Iyakan kayo! Mao yun. Napagyoy. Mga brilyante! Mao yun. Og nagpasad lang ining kwarto sa kadagan. Mao yun. Dato na kayo ta! Yay! Unsa kahay sunod nga mahitabo kana ang daghang pangpangutana sa iyong hunahuna sa pagpadayon sa pagpaminaw ning nagtiat lang nga sugilanon. Budbud ug bibingka na sinuwat ni Oji Kumpok Rakasa. O palihog dahil ko mga kalasonos, mga followers no sa pag-subscribe sa kong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.